Oh! Pero ipaw mo na radyo! Kisay tao riya! Nga nung ipaw ang radyo! Naminaw ko eh! Wala, patay na ko ani. Wala nagsunod ako. Nalipat ko siya. Luwas ako. Ikaw! Di malasagin ako eh. Di malas ko kayo. Lahi na sang patay ang napalgan, ang biktima na Pagyakin ng telebisyon. Gianam-anam og pamatay ang mga sasakyan. Sama sa imong mga tao, hinay-hinay usab kining gipamatay. Magaigsoon ko diyan ni Kristo. Wala tingali pagkatapos kining sila nga patay nga metabo bisan asa dapit sa atong siyudad. Atong yampo nga dili unta kini metabo mga higala. Dinhi sa balay sa Dios. Tungod kay wa na makapugong o makasanta sa kagaw ni Cain nga may kuyanap sa atong dapit. Bendisyon niya ako, Padre, kay ako nakasala. Isukid ang imo mga sala. Oh! Ikaw! Gipatay niya ang pare! Gipatay ang pare! Natusak-tusak ka na sa mga sa. Himatyo na ang imong kag. Ayaw ka kulang. Kanusa ka man mohunong. Hapit ha. Kay hapit ko na sila mahurot tanan. Gilamoy na gyud ay ang imong kag sa kagaw ni Cain. Kagaw ni Cain. Daghong ug ago sa kinabuhi ug dugo sa usa ka tinulo. Kagaw ni Cain. Sugilanon sa pinilo-pilo nga panimalos. Kagaw ni Cain. Sinuwat ni Fermin Colliantes Gomez. Direksyon ni Algin Abakita. Spinner Nelson Tantano. Recording engineer Achilles Hesim. Ilingaw kaninyo sa RGMA Production Center Cebu. Kagaw ni Cain. Mibuto ang bumbang nga hinimo ni Alan. Usa sa mga armas ngiyang gamiton sa lig-on niyang mga kaaway nga mao mga siles. Unya nabati niya ang balita nga mulansar pagka-mayor ug kongresman ang amahan ug anak. Gipatawag na sab si Punso ang driver sa mga taxi ni Roger. May ipa-deliver na sa biyahe si Roger. Ug daghang mga dugas aron ipadangat to sa Mindanao. Walang damhang nga ikabangga pagyud ni Alan si Punso. Ug nahinumdum si Alan mao nga dali-dali niyang gitanaw ang cellphone sa mangho de bibit di nakuhaan di ay video si Punso atong higayuna. Human kuha sa mga drugas misa kay balik si Punso apan nakalitan siya kay diha nay tawo nga nagsulob og bunet ug gimanduan siya sa pagpalarga. Didto sila sa awaong nga dapit. Gipatay ni Alan si Punso ug gitawgan niya si Roger. Punso, sa mga nagbalik ka magtawag o sa may tuyo ni mo? Kuhaan niya si Pulso. Oh. Giyasiyaw ang taksi sa karangit diri dyan. Hello? Hello, kay Sari? Hello? Anton! Antonio Esponso! Pusay! Pagdaag mga kauban, Antonio Esponso! Tuwas ka lang ng tiriyo! Liyok din mo, John! Oo, pusay! Dali mo! Hoy! Kinsa makakatong natawag? Ang cellphone ni Punso ang niyang gigamit. Unsa to langas nini, Jer? May nanawag na ko. Ang cellphone ni Punso mo gigamit. Ipaugkat niya si Punso. Tuwa ko sa karaang interior. Unsa man? Vigilante na sa... Opay klaro. Opay klaro. Nakailang pa na ko ang nanawag, Flor. Nakailang siya na ko. Murag ni samot ang akong pagduda ina, Roger. Duda nga unsa. Si Alan ang vigilante. Hilom! Basta, mura ako kituhuan. Imposible lagi ka na nga si Alan may vigilante. Imposible lagi ka na. Imposible. Nagkaila ko nun ang nanawag. Dili palang gidugay. Aron ipaugkat si Punso dito sa karaang menteryo. Usa ba na kita mo, Klaro nang gipatay si Punso. Usa? Walay na pa. Kana. Vigilante ang nagpatay ni Punso. Ba't yung gusto niyo magkaiba ka vigilante na Sa sab? pa man
nga di ang nagsugo nagpamatay sa inyong mga sakop kung dili ka na nagpaila karon nga vigilante. Daan ako nagpasidaan ninyo nga di na mo angay magdaduhan ni Alan. Maglisuntong too nga si Alan. Nakakagyapon na naglisod pagtuo. Lisod pagtuo nga si Pawa Alan. ni Flor, pawa. Unsa? Sulsi mo kwarto. Magkagubak kang Ah, bahala mo diha. Mga buringog bugo. Parihas sa mong amahan ang anak. Mga langit. Usa na hitabuan, Roger. Usa na hitabuan. Hilong na, Sixto! Mga langit! Sunod ang minteryong karaan mo nang agianan na niya sa unahan. Liko, gusto, Dansoy! Liko! Nara ang taxi driver ni Ponso. Pagbantay mo! Pagtali! Wa pagkinahibaw kay wa ibisan usang midugok. Ihunong din na so, ihunong! Hunong! Dali, hunong! Biar tungkol ang taxi. May usak at tiil nga nagawas. Wanas punso. Diyan tanawa. Wanas punso. Napisok ang usa ka mata ni Ponso. Kana cellphone kana stugan ni Ponso. Mato pang boss mo nang gigamit sa nanawag ni bossing kaniya aron ipaugat ni Ponso. Susiya. Susiyo na to ni. Tri. Hello? Di alam may nalis parkingan kay dili may makasudya. Di may makasudya, lisa kayo. Ako pa daw na ka na rin. Good. Okay, magkawad mi. Abdil ni mga putan sa sakyan kalimuot kayo. Sige kayo. Dako tinaan to eh. Kaya sa kuha ng bagoy. Hoy! Ay, salamat sa katugaya ko. Apat na asliyo. Ay, ano kipamatay mo na ni mo ako makubat, Bert? Ambing mo cellphone. Unsa number ni Roger Celeste ni? Wako mi baw. Wako kaya na Roger Celeste. Anong busing? Ito na. Di alam mo. Ako na mo sa kastaas. Ay, animal ni Vigilante ha. May adlaw ka na ako do. Busing! Sina Sixto! Oh, Aljon! Nakoy kanang ipakita ni mo busing niya sa cellphone ni Ponso. Mao na pwede gamit. Na nag-video sa busing. Wa ko magkasabot sa mong gisulti. Pakita din na! Kung sino mo ipakita, Aljon! Tukay! Dara busing. Tanawa. Na, tanawa busing. Nadia. Saan Jer, mau nilain kung regalo ninyo ni Sixto.
Nagsulob niya po sa itong mga bonit. Usbargod na dyan. Usma, gusto na kong klaroon kung kinsa gini siya. Kara, oh. Kamit og laptop, oy, Jer. Gamitan ko na imong utok. Kung gusto gyud ka mga maklaro nimo ng tawana. Dali! Dali, Roger! Gamit ang laptop! Dali! Hilom-hilom gumupa sa isto. Puro mo mga ratol ng tao nga nagpa-vigilante. Amin na laptop na dyan. Amin! Cellphone ni mo, Roger! Si Nixon ang nanawag. Kisa Nixon. Ang ihatagan ako sa kabag na 25 kilos. Ang sod, samo ka na sige mo balik-balik. Oy, palihog, Florbe. Ikay maneho. Laptop. Anong video sa cellphone ni Ponso? Ano ba? Naagi palihog. Anong ganahan ta? Hello na! Hello! Hawara pa, Sixto. Ali ka man di ay. Sorry! Hello! Oh. Hilom dia! Pasiksto! Sorry! Oh, mga lagi! Ikaw na, di ba? Dahil tulog ka patay sa kanan, busing. Nagpasa diri ang drugas. Kaya kung giyab-yab diri sa may Pertres. Gusto kong magkita ta Alan. Si Alan ka, di ba? Asa ka gustong magkita ta Alan? Bye, busing! Ayaw na! Hello! Ang vigilante ka to nanawag nimo? Gitawag nimo ka Alan? O si Sulti? Gi-off na niya ang cellphone. Palihog kong tawag ni Leo Flor. Ipadali ang Pier 3. Patay na sila Nixon. Vigilante gihapon. Giyab-yab pa niya ang 25 kilos. Tanawag vigilante sa imong laptop. Kaya akong tawagon si Leo. Tanda na ini ninyo, Jen! Mayab po tayo tabuara. Leo, ipalihog kong Roger. Sir, maulilahan kong regalo ninyo ni Sixto. Dili good si Alan, sir. Di ko siya magkano kung kinsa siya. Ay, katago siya tagoy. Tabi mo! Kagay ka ginaptapa ka! Oh, mga langit! Isulti kong Roger, Sixto. Pag-abot na mo, gipistahan sa tagapier ang drugas nga giyabyab. Gipupunas mga bata. Ug tulo ang patay. Ug dahil cellphone akong nakuha. Nag-video ang vigilante. Aliya, paminawa ha. Sir, dahil regalo na ko ninyong Sixto. Oo. Pare, sa cellphone ni Ponso. Sige, Chief. Vigilante. Duwaan na ako siya, Alan. Kinahanglang magpakita siya sa publiko. Doon ako'y nahuna-hunaan. Ben, Lan, sorry nga nalangan ko kadiyot. Uy ka, Subita. Iuli na ko ni mo ang cellphone sa imong manghod. Lan, Nakabawas na gamay sila sa Brenda. usa? Ang nakuha ni Brenda siyang cellphone. Patay na. Huwag tuwa sa karang interview. Alan, Si Teresa, Lan. nanawa ako ni mapahibaw Ngamuan ni si Alan sa likod sa studio, Bek. Ug sa katong akong nadungo. Unsay may gipatay ug tuwa sa karaang minteryo.
At ang iyang ubang sumpay na ning sugilanon, Kagaw ni Cain. Direksyon, Aljin Abakita. Spinner, Nelson Tantano. Recording engineer, Achilles Hisim. Dalit sa Super Radio Production Center.